sa COVID-19 virus. Natong Santo Papa miawhag sa tanang mga Kristiyanos nga Katoliko sa tibuok kalibutan sa pag-subsub sa pagrosaryo kada adlaw. Ugani doon na siya appointed time nga gisugyot panalitan kung 2 o'clock siya dito, usually 3 o'clock nung magsugod sa Vatican. Then ang tibuok mga kalibutan mugugol nga ang tanan magsugod og 3 o'clock. Pero murag nahimong imposible kay na may uban nga ang ilang oras mahimong alas 12 sa gabi. Ang uban mga kadlawon, so gihimo na lang nga everyday tagahimo sa rosaryo para luwason ang katawhan sa COVID-19. Ug siguro kung atong tanawon tako kayo kabahin kining maong panawagan diha sa pagrosaryo tumudog alang tumuduganan sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Dunay panagtagbo sa internasyonal na simbahan. Mga kiniubo, no? Musamot kung musulti kag dagang tao, no? Mga missionary nga mga religious. Ipa-describe sila kung unsa man ang ilang kulturanhon nga simbolo sa ilang pagtuo. Na nainganga ang usa ka reliyoso nga Pilipino nga pari. Tungod kay ang iyang katapan sa ka-Indonesian nga pari nga misyonaryo. Unya samtang miingon siya nga ang kulturanhon nga simbolo sa among kinabuhi sa pagtuo ni kuha sa grosaryuan o iyang gipakita. Inya nga nasunod na ako kining pagrosaryo way back sa gamay pa ko. Pukahon ko sa akong mama, akong papa, niya as a family magrosaryo mi. Alas 4 sa kadlawon. Nakadumdum pa mo ana. Dahil wala makasabot ang usa ka Indonesian nga pare. Tungod kay mingon siya nga wala man nga values sa Katoliko sa Indonesia nga magrosaryo. Tingala ka no. Nga usay dia sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Depende kung unsa ang atong gitawag ko imong kabahin sa atong kultura sa kinabuhi o pagtuo o religiosity, madalaw sa ang atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Mayroon siya na, dili ko mo rosaryo, di man ko kabalo mag-rosaryo. O di po na kabahin sa upbringing sa family dito sa Indonesia. Okay, pero pare, religyoso, katoliko, alam niya na. So dili tanan na imong kabahin ini. Siguro kung imong tanahon pod ang maong kasinatian, posible pod nga mawala kining maong kulturanhon nga simbolo, culture, gitawag heritage sa atong mga ginikanan nato ug labi na gyud sa pag-alad ni Mama Mary. Kuno galing ang generation of today dili nato itawag o kuyugan alan nining maong debosyon. Mawala
o kuyaw tungod kay nakita mato ang power of the rosary diya sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Gikan sa among convention dito sa Manila, miuli mi Miyerkules, mga principal, itong bang mga pari, ang ubang pari nagunaan ng Friday. Dayon, si Paing, mo'y pag-abot sa Manila, 12 o'clock, and then 12:30 mi mo gikan. Wala gi-cancel sa, nagpaabot mi nga i-cancel sa counter o ang sa plane kay naibagyo. Wala. So, misakay mi. Grabe. Isa to nakasakay. O to, grabe nga ordeal diya sa pagsakay kay migikan nga bagyo, giabot ang bagyo. Dili lang sa Usamis nga milandag tungod kay nakalabay naman ang bagyo nga si Paing. Grabe kayo ang turbulence sa plane. Nakita na ako akong tapad. Si Pris usa ka sa principal sa Lupisay na nagawid na siya og rosaryoan. Dahil sunod, wa ko kaila kay batanon. Ako laba po kong nagawid sa akong rosaryoan. Nakita na ko ang batanon, wala. Kita na to ang generation gap. Sa mga senior citizen, nakita ang power of the rosary. Sa mga yukto nga kuyawanta, sa mga yukto nga kinalang kitag intercession sa itong mga pag-ampo, kasandigan nato ang rosaryoan. We pray. Murag walay undang nga pag-rosaryo. Kaya wa mo po'y undang ang hangin o bagyo. Wa po'y undang ang kanabitaw mo, murag muutong ang plane, then murag mahagbong, then musaka na po. Abi mo pagkahagbong mo na ito. May na lang, inikamatay mo, nagrosaryo ka. Bitaw, the power of sa prayer, siguro diya sa itong kasinatian. Kung may mo ni siya nga, natural kayo nga kasinatian sa kinabuhi, dili kita makalugwak, dili kita makabuhi sa pagrosaryo tungod kay nahi mo manggabay sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao nga ang simbahan kanunay nagahatag nato og kahigayunan. Oktubre mahimo nga bulan sa rosaryo, pero wala kini magkaulugan nga dita magrosaryo kada adlaw. Kay usaman ka sa kadebosyon, pagsakripisyo. Pero gihatag nato kang Mama Mary. Tungod kay si Mama Mary intercedes for us sa atong mga panginahanglan. Si Mama Mary listens to our needs. Kay pinagi din iyang ipaabong ngadto sa iyang buktong anak ang atong nga gitawag og mga panginahanglan diya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. But it takes a lot of faith to believe sa role ni Mama Mary sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug sa simbahan. Una nga si Mama Mary gitawag natong Reyna sa Pilipinas, Reyna sa tibuok kalibutan, Reyna sa misyon. Sa katapusan sa dihang si Mama Mary naimong bulahan sa tanang mga bulahan. Usa lang ka nindot nga pulong nga iyang gisulti. Nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipay ng akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Sa English nga version ko apo kay, my soul proclaims the greatness of the Lord. Tungod kay siya man ang akong manluluwas. Sa kadako, sa grasya, nga gihatag ngadto kang Mama Mary, wala niya nga ang kuna. Wala siya mingon nga, dangop mo na ako, kay ako na yun inahan sa Diyos. Iyang gibalik ngadto sa Ginoo ang maong grasya. That is how Mama Mary, kanang gitawag na itong humility, sa pagtawad sa dako nga pagkabulahan sa grasya. Makaigsunan niya itong pagsaulog sa pirin sa Rosario, sa itong pag-culminate. Natandog ko sa Holy Child High School, nag-Rosario sila din duyog sa panawagan na 1 million nga mga Rosario para sa mahal na Birhen sa paghalad og sa Rosario sa nindot kayo nga
mga kabataan naghalad og rosaryo panawagan gapon sa atong Santo Papa. Ubad dinhi atong daygon o pasalamatan ng Dios ni Mama Mary sa iyang panalangin pinaagi sa iyang pag-ampo ngadto sa iyang anak. Ang akong kalag nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Matod pa ni Mama Mary.